kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi ana sa atong mga higalag mga kaigsunan o mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban usab diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon. Maghisgot pangahigala sa mga pulong sa Dios, no? Dunay duha ka portion nining ato nga program mga kaigsunan. Una mao ang pagtagad usab sa ato nga mga viewers o sa ato nga mga listeners, texters nato mga kaigsunan dinhi sa ato nga program ang tingog sa reformasyon. Unya, ang ikaduha ni ana mga kaigsunan mao na dayon no ang ato ang pagpaminaw sa mensahe sa pulong, pero before na magsugod do na pa na siya usa ka pagpamalandong usab mga kaigalaan pinagis pagpaminaw sa mensahe sa awit. Now dinhi nini nga kagabhion ato nga gipasalamatan ng Dios nini nga kay gayunan nga gihatag gani kanato sa diin kita usab makahimo mga kaigsunan sa pagprogram. Although kalit-kalit ang panahon mga kaigsunan, mao na nga ang matagusa kinahanglan magmaampingon. Labi na sa pagbiyahe nato mga kaigalan mga kaigsunan, di gyud ta malimot sa pagpasalamat sa ato ang labawng makagagahom, no? Nya dayon pasalamat og pagampo mga higala, protection kanato labi na sa atong mga pagbiyahe. Tungod lagi kay di nato no mahibaw-an ang panahon mga higala. Nya ganiha lang no pagikan nako maayo pa kayo ang panahon, although ni nakita nako doon na taligsik mga kaigsunan, pero wa man dito gyud pagikan sa balay no pag-abot nas tunga-tunga mga higala mikalit og bunok ang uwan. Amo na nga angay nato nga kita usab mga kaigsunan mahimong magminat ngonon ilabi na sa atong pagbiyahe niya nga ato ang protection sa atong lawas mga kaigsunan no labi na sa ato nga mga ginainom usab nga mga herbal mga kaigalan og mga kaigsunan no nga dunay say daghan no nga gina pahibaw diri usab sa kahanginan ilabi na usab nining mga istasyon. Unya sa ato nga mga kaigalan og mga kaigsunan no padayon lang ta sa pag-share no sa atong mga viewers sa Facebook, i-share lang sab ninyo nga ato nga live. Nya paki-like o paki-follow na lang sab sa ilaha sab nga Facebook page mga kaigsunan dinhi sa XFM Cebu 88.3. Nya sa ato nga mga kaigsunan na atong ihatag taud-taud mga kaigsunan ng ato nga numero alang usab sa ato nga mga listeners sa radyo mga kaigsunan aron usab sila sa makapaabot nga ni kanato sa ilang mga pagtimbaya. Na dinhi natas mga pagpasalamat no ato nagagipasalamatan ng Dios nini nga kay gayunan nga gihatag nga ninato. Unya
Mo na di ginato kalimtan mga kaigsunan. Sunod mga kaigsunan atong pasalamatan ang tagiasab nining mga istasyon. Si Doc Remilito Oy kauban sab sa iyang panimalay. Og maingon man usab sa ato ang station manager, no, pinangunahan sab ni Sir John Lee Viking. Og yan man usab sa ato sab nga pikas kauban pikas lawak mga kaigalan o mga kaigsunan si Sir John Roy Viking, no, kung wa ko masayop mga kaigalaan, no. Og salamat usab, no, sa paghatag og pamagi usab kita makahimos pag live nining mga tungora sa ato ang programa ang Tingog sa Reformasyon. Nya sa ato sab nga kang Sir Romelo Nobinario kauban sab kang Ma'am Melona mayong gabi ug salamat usab, no, nini nga kay gayonan. Mga kaigsunan nato nga dunay mga boti paabot usab dinhi sa ato ang program, i-text lang ninyo ang ato ang numero 0976-555-1008. Usbon ako sa mga higalag mga kaigsunan nga gustong mopaabot sa ilahang nga mga kinini ang mga pagtimbaya through text. I-text lang ang ato ang numero 0976-555-1008. O di ba kaha mga kaigalaan sa ato ang mga kaigsunan nga naas dool, bisitaha ang ato ang opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. No, sa mga kaigsunan nato nga nalas dool, na bisita mo mga kaigsunan, doon ang panimbahon diha, no, gikan sa matag adlang Miyerkules, gikan sa alas 7:30 mga kaigsunan ngadto sa alas 8:30 gabi. O niya sa matag adlaw nga Biyernes mga kaigsunan, gikan sa alas 7 gabi ngadto na sa mga alas 8 gabi mga kaigsunan. Nya sa ato sab nga panimbahon sa matag adlaw nga Sabado, gikan sa alas 9 mga kaigsunan ngadto sa kautuhon. Nya dunay paniudto mga kaigsunan din kita usab dunay patlak mga kaigsunan, no, ginahimo kada Sabado. Unya sa ato nga mga kaigsunan usab, no, nga mobisita doon na sa dako usab nga panahon labi na sa kapunon mga kaigsunan. Although ang ato nga mga schedule usually, no, isa ka oras nga to sa ka oras ug tunga, no, nga ato nga panimbahon. Pero kung doon na tayo mga bisita mga kaigsunan, no, nga andam usab mo pahat sa ilaha nga mga bahin, bahimong mo sobra pa diha mga kaigsunan, no, sa ato nga programs kapunon. Basta ang ato nga pagbantay sa adlang ipapahulay mga kaigsunan gikan sa pagsalop ganiha sa adlaw nga Biyernes ngadto na mga kaigsunan sa pagsalop usab sa adlaw nga Sabado mga kaigsunan. Pagsalop niya na di wa nay mao na dayon mga kaigsunan ang nahaunang adlaw sa semana, no. Og karon consider nato mga kaigsunan as mao na ang pagsugod usab sa gabi mga kaigsunan sa adlawng igpapahulay o mga ikapito nga adlaw or Sabado mga kaigalan o mga kaigsunan biblically, no. Unya sa atong mga kaigsunan nga gusto usab mo paabot sa ilahang nga mga pangutana, pwede usab i-message, i-direct message ang atong Facebook page. I-search lang mga kaigsunan ang SDARM CPUC. SDARM Central Philippine Union Conference. Mo na siya mga kaigsunan ang ato nga kinini ang Facebook page mga kaigalaan og mga kaigsunan. Now sa dili pa ta mo padayon mga kaigalaan, alang usab sa pag pamalandong sa mga pulong sa Dios, magampo na kita alang usab sa giyas balang espiritu sa ato nga pagatun-an nining kagabion. Dalaygon og silimbahan ng mga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit, aniyan usab ang imong alagad. Nini nga kagabion magabahin-bahin sa imong mga pulong, ikaw lamang magagiya o magahatag og kaalam nga langit nun nga sa diin kini mahimong masaysay ngadto sa mga katawhan. Ikaw yon sa imong kabubuton. Ikaw nasayod kun diin ako napakyas. Imo lamang ako sa kayanong ginamiton nini kagabion o ikaw sa mga panalangin labi na sa mga tigpaminaw dinhi nining mao nga programa o gingon man usab sa
mga panginahanglan nila ikaw sab magabubo ug magapanalangin aron usab kini mahimo nga dili babag labi na sa pagpangalaga diha kanimo. Ikaw nasayod sa among mga kaluyahon, tabangi kami nga makahimo sa pagbarog nga maligon. Tabangi ug panalangin ni usab ang imong mga katawhan nga nagahimo ingon niini sa pagwali sa mga nagkalain-lain nga dapit. Aron usab mahimong palapnag ang imong mga pulong ato sa mga katawhan nga wala pa sab nasayod sa kamatuoran. Kalamang mga panalangin, labi na usab sa tag-iyan nini mga estasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan og isalig itog yan, gilawmang madawat sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat usab sa atong mga kaigalan ug mga kaigsunan nga nag-view o ingon man usab sa mga naga-share sa atong program, labi na usab kang Brother Robert Halop, no? Sa atong mga kaigsunan sab diha sa may Sierra Bulyones sa Halop family o sa mga kaigsunan nato diha, no? Dinhi sa may Gabi ngadto sa Binley mga kaigsunan, di na lang ako isa-isahon tungod kay mahurot sab ang atong oras mga kaigsunan, labi na nindot usab no nga ato nga padayonon nagpagtuon ang ato ang gisgutan usab dinhis kanginan sa miagi usab nato nga panahon mga kaigsunan, hindi nagtuon ta dinhi sa usa ka topiko mahitungod usab sa pagbuild og usa ka kinaiyan mga kaigalan ug mga kaigsunan alang usab sa walay katapusan, no? Nga puloy-anan nga giandam sa Dios ngadto sa iyaha nga mga katawhan, no? Mo sa atong padayonon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Pero sa dili pa atong i-review gamay, no? Atong mga nahisgutan, no? Kung maghisgutag kinaiya mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mo ni pinaka-importanteng buhat mga kaigsunan nga gipiyal sa Dios, ilabi na sa katawhan or sa mga tao mga kaigsunan tungod kay kini lagi sa atong mga gisgutan dinhi. Kining kinaiya mga kaigsunan will decide mga kaigsunan to our kinini ang gitawag og destiny. May gabi diha kang Sir Anthony Ortiga National. Happy Sabbath usab diha kanimo. O gaynaot nga ang Dios magapanalangin kanimo uban sa imong mga kaubanan usab sa trabaho, no? Now, kana mo'y usas mga hinungdan mga kaigsunan nga atong gitun-an tungod kay pinaagi niini, na mahimong makamatngon ta mga kaigsunan ug mahimong mausab ang dagan sa ato ang pagkinabuhi. Kay kung di ta mapasidan-an mga kaigsunan magpabilin ta sa atong kahimtang, nyawa ta masayod mga kaigsunan nga importante kaayo ang pag-build og kinaiya samtang nga kita buhi pa. Kay once nga ang tawo mamatay mga kaigsunan sa atong gisgutan, ang iyahang kinabuhi or ang iyahang lawas mga kaigsunan, maunsa man siya, kining iyang lawas mga kaigsunan or ang iyang flesh, maton pa, orang physical body mga kaigsunan mubalik siya ngadto sa yuta tungod kay ilubong man, no? Mubalik sa yuta ang lawas sa tao once nga mamatay mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Then ang iyang espiritu that includes mga kaigsunan kanina ang thoughts and feelings mga kaigsunan mahimong mubalik ngadto sa Dios. Unya, human ni ana mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mahimo nga kana lamang maoy ma-preserve mga kaigsunan bisan pangadtos kamatayon. Nya human sa kamatayon mga kaigsunan sa diha nga banhawon na ang tawo, balik man iyang kinabuhi, mo balik usab ang iyahang gitawag og kinaiya mga kaigsunan nga iyang na-build samtang nga siya buhi pa. Muna nga importante kaayo mga kaigalaan, no? Importante kaayo na siya tungod kay diha niya na will determine mga kaigsunan whether magpabilin or diha bata sa Ginoo mga kaigsunan. No, diha ni ana mga kaigsunan kita mahimo nga
hukman sa Dios, no, sa uban nato nga mga pagtuon dinhi naisgutan na nato na, no, diha mga kaigsunan to, mahimong nga hukman kita kung unsang kinaiya ang ato ang na pundar samtang nga kita buhi pa mga kaigalaan mga kaigsunan. Sige kayo na nako, no, sa uban natong pagtuon sa diha nga ang tawo mamatay mga kaigsunan, wala nay pagbati, wala na nang gitawag og feel o kanana ang iyahang kasuko gugma mga kaigsunan kanatanan, wala na sa diha nga ang tawo mamatay. Pero sa diyang siya pagabuhion pag-usab ibalik kaniniya. Kunya kana siya mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no. Dili gyud mausab ang atong nabuild nga kinaiya magpabilin kung unsa nato unsay atong gihimo samtang nga dinhitas o buhi pata mga kaigalaan, no. Atong naisgutan character character cannot be changed when Christ comes, nor just as a man is about to die. Muna atong ibutang sunauna, ha? Kay basig mo ingon ta, adto na lang ko maghinulsol brad kinini ang hapit na mubalik ang Ginoo or kinini ang hapit na mamatay. Bantayanan man na mga kaigalaan ug mga kaigsunan. May gabi diha kang Brother Bernie, bansab sa iya nga panimalay. Character building must be done in this life. Muna nga dili mga kaigsunan mada, no, kanabang basin magtuo ta mga kaigsunan nga madaras atong mga nahibilin nga iampo lang ta para nga mahimong mabago ang atong kinaiya nga na porma dinhis kalibutan, no. Tungod kay kining kinabuhia mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mao ni nga time nga kita mag build up og kinaiya mga kaigalaan. Ug matod pa dili ni siya mausab kung si Kristo mo balik, kung unsa man, no, ang ato nga nabuhat sa atong lawas samtang buhi pa kita. So kinahanglan ang pagbuo sa insakto nga kinaiya mga kaigalaan mga kaigsunan, haom niya nang puloy-anan o niya nang walay katapusan nga puloy-anan mga kaigalaan, himuon nato niini nga kinabuhiya. Happy Sabbath, no? Sa ato nga mga kaigsunan diha sa Malabuyok, no, naday si Brother Bernie diha karon og naga-view usab dinhi sa ato nga program, no, sa ato nga mga kaigsunan diha. Maayong gabi kaninyo sa pamilya usab nga kinini ang Lesera, no, Brother Rogelio, Sister Miraflor, Sister Maribel ug Sister Mariel. Sana natong mga kaigsunan nga naa diha, no, Sister Juanita. Now dinhi gibilin usab nato mga kaigsunan ang kanabang moingon ta nga akong kinaiya brad ingon ani na magyud ni, no, sukad sa ako ang pagkamatngon og buot ingon ani na gyud ni, no, dili na siya moy mahimong nga rason mga kaigsunan, no, muna og dunay depektos tong kinaiya. Now moingon ra dayon ta nga pasensyahay ta, mo ana ta dayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Pero ang usa ka komentaryo niini sa gitawag og Testimonies for the Church Volume 5 page 214, nag-ingon gyud dito mga kaigsunan, it is left with us to remedy the defects of our characters, to cleanse the soul temple of every defilement. Ano itong ibutang sunahon na, ha? Nga dili nato, ha, usa sa punto dinhi mga kaigsunan, dili nato nga pwede nga mahimong pinaagi sa ato ang nahibilin nga mga buhi mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga mga kabanay, mahimong mabag-o ang atong kinaiya nga di mao samtang kita buhi pa. Inana mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no, usa sab diha sa punto, no, atong bantayan nga dili pod pwede nga moingon ra ta nga ingon ani na gyud ta, no, unya dili ta gitawag og wala tay paninguha usab sa atong kaugalingon. Kani nga pagpaninguha man kaigsunan dili katong self-righteousness, ha, nga gihimo sa kaparisiyo, kundi kining paninguha nga uban sa grasyas Ginoo mga kaigsunan. Kay ang Ginoo sab, no, dili man siya mo tabang nato o dili man siya ka
hulma dinhi sa ato ang kaugalingon o kinaiya nga haom niya nang gingharian sa langit mga kaigsunan once nga dili nato i-permit. So itugyan gyud nato sa iya mga kaigalan mga kaigsunan kay kung kita lang sa atong kaugalingon without the grace of Christ mga kaigsunan di gyud mahimo nato. So muna no kanang giingon dihang it is left with us to remedy the defects of our character. That includes mga kaigsunan sa grasyas Ginoo kay kung wa siya bisan kung saan to pagpaninguha mo nang gisgutan nato sa nangagi nahibaw tas kamatuoran mga kaigsunan na unya wala pong pag cleansing o pag bag-o sa pinagis lihok sa balang espiritu mga kaigsunan adi man ta mahimong mabag-o. So mo na kung giingon no nga kinahanglan nga mo submit sabta no kay aron nga ang balang espiritu mo lihok sulod nato o gadunay kabag-uhan mahitabo. No? So, naa sa ato ang pagtugyan sab, no? It is left with us to remedy the defects of our characters, to cleanse the soul temple of every defilement. Then the latter rain will fall upon us. The early rain fell upon the disciples on the day of Pentecost. Unya, atong ibutang sunahuna, no? Basid mo ingon ta nga, mo lagi na, no? Kung giingon nga, iampo raman ko sa ako ang mga kabanay no mahimong maluwas ko niya pero atong ibutang sa atong hunahuna mga kaigsunan there will be no future probation in which to prepare for eternity. Muna atong ibutang sa hunahuna no wala nay future probation mga kaigsunan nga maandam pa ang atong kaugalingon ni anang walay katapusan nga kinabuhi mga kaigsunan. It is in this life that we are to put on the robe of Christ righteousness. No, ato lang gi-review gamay mga kaigsunan atong naisgutan sa miagi tungod kay nindot kay ni nga punto. Basin og naghunahuna pa ta nga human unya kita mamatay do na pay changes nga mahitabo sa atong kinaiya or changes atong kinabuhi mga kaigsunan nga kung naghimo tag daotan samtang buhi ta mahimo pang mabag-o ni siya. No, there will be no future provision in which to prepare for eternity. It is in this life that we are to put on the robe of Christ righteousness. Kana siya mga kaigalan o mga kaigsunan tungod kay kanang Christ our righteousness diha mao man ay sulobon nato nga inig atubang nato dito sa amahan mga kaigsunan dili nang atong kahugaw kundi ang pagkamatarong ni Kristo. So, mo na siya mga kaigsunan. This is our only opportunity to form characters for the home which Christ has made ready for those who obey His commandments. Mo na atong ibutang sa nauna. No? So, hopefully, no, din na mga kaigsunan, klaro na no, sa atong gisgutan mga kaigalaan o mga kaigsunan. Dili na nato ma-excuse ang atong kaugalingon since ang atong karakter mga kaigsunan magahukman man ni Kristo mga kaigsunan di na nato i-excuse ang ato ang depektos kinaiya nga di magyud nako di gyud nato mabag-o kung kita lang sa atong kaugalingon mga kaigalan mga kaigsunan. So yung nga to no, kinahanglan nato sa bitugyan ngadto kaniya no. So kita no, sama sa kanana ang usa ka gamayng bata mga kaigalan mga kaigsunan no, mutugyan ta ngadto sa ato ag kaugalingon ngadto kaniya no. Nya nga atong buhaton mga kaigalan mga kaigsunan kay giingon man dito this is our only opportunity o in this life mga kaigsunan kinahanglan masulob nato ang pagkamatarong ni Kristo which is may requirements mga kaigsunan during or kini mga kaigalan mga kaigsunan nga mahimong makakaabot o makaabot kita niya ng walay katapusan nga puloy-anan. So busa last nato nga gihisgutan sa miagi natong pagtuon conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies. Bantay mo nga sa inyong liwat
liwat man kas imuhang ginikanan or amahan or inahan. Kita di ay mga kaigalan o mga kaigsunan, conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies. Atong hereditary tendencies, wa may maayo mga kaigalaan. Kundili ang hereditary tendency sa tao mga kaigsunan, tungod kay siya nakasa naman, dili na paghimog maayo. Kundi ang iyang himuon mao nang paghimo og sayop mga kaigalaan. Paghimo na og dautan. Mao na iyahang tendency sa tao, ang bias sa tao mga kaigsunan, di paghimo og maayo. Tungod kay nahulog ang tao sa pagpakasala, ang iyahan ng bisag mo nagingon ni Apostol Pablo, akong himuon nga maayo pero dautan ang akong nahimo. Tungod kay mo nay tendency sa tao mga kaigsunan. So kinahanglan ato na siya nga kanang makigbugno ta ni ana. We shall have mo tang ningon siya si Apostol Pablo mga kaigsunan nga work out your own salvation with fear and trembling. Kana siya susama na nes gisgutan diri mga kaigsunan, conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies. We shall have to criticize ourselves closely and allow not unfavorable trait to remain uncorrected. Ato nang i-critic ang atong kagalingon mga kaigsunan, dili tong uban, na? Dili ang kinaiya sa atong igsuon tungod kay dili na mo'y atong trabaho. Ang ato is ang atong kinaiya nga mahimong wala nay magpabilin nga kinaiya unfavorable trait mga kaigsunan magpabilin. Let no one say I cannot remedy the defect of character. If you come to this decision, you will certainly fail of obtaining everlasting life. So, muna atong ibutang sunaw na, ha? Kung di daw ta maninguha, mga kaigalaan, nya, moingon na lang ta nga, ingon ani naman gini akong kinaiya, Brad. Di naman gid mabago. No. If we come to this decision, matod pa, sigurado gyud nga mapakyastas pagkabot niya ng walay katapusang kinabuhi. The impossibility lies in your own will. If you will not, then you cannot overcome. So, kung di na to, muna ingon lagi, kung gusto, maraming paraan, pero pag ayaw, maraming dahilan. Mo na yung mga panultihon, mga kaigsuonan, mga kaigalaan. The real difficulty arises from one or from an unsanctified heart, an unwillingness to submit to the control of God. Mo na akong giingon, no? Kana bang ingon dihag, work out your own salvation, dili na ingon bot pasabot nga samas parisiyo, ha? Kini di ay mga kaigsunan kana nang pag tugyan na to, no, nga i-control Ginoo ang atong kinabuhi. So kana makahimo na dayon ta mga kaigsunan, mo nang bugat kaayo sa ato tungod kay wa man ta totally mo surrender, mo submit sa atong kaugalingon ngadto niya. Mo nang lisod kaayo bag-ohon nato ang ato nga kaugalingon mga kaigalaan, mga kaigsunan. So, since ang perfection mga kaigsunan of character required man sa Dios ngani nato, sayon ra ba ni siya, no? Sa pagbaton inang gitawag og hingpit nga kinaiya mga kaigsunan, especially nining atong kapanahonan karon. Ang sa komentaryo nagingon, but Christ has given us no assurance that to attain perfection of character is an easy matter. Wa gyud mo hatag assurance ang Dios bisan si Kristo mga kaigsunan nga kita. Mabasa na siya sa usa ka komentaryo mga kaigsunan sa gitawag og Christ Object Lesson page 331 libro. Wa mohatag si Kristo assurance nga kita maka-attain og perfection of character, mahimo lang siya sa sayon nga paagi. In noble all-around character is not inherited. It does not come to us by accident. Not by accident. Basta kay
O once mga theory ba, murag na napangka rang ulo na usab man. O sa mga pasiaw pa no. Naon sa maning bataan mura maghilantan nabag-o man. Dili ingon ni ana mga kaigalaan. It does not come to us by accident. A noble character is earned by individual effort through the merits and the grace of Christ. God gives the talents. Muna itong butang na sa una-una ha. Ang Dios naghatag siya mga talento, the powers of the mind. Kana gihatag sa Dios nato mga kaigsunan, we form the character. No. So gitagaan ta niyag talent, gitagaan ta niyag gahom sa atong una-una. So na sa ato ang pagkontrol mga kaigsunan, pagporma o gitawag og kinaiya nga haom nianang walay katapusang puluyanan. It is formed by hard, stern battles with self. Muna, no? Kinahanglan maninguha. Tungod kay dili lalim mga kaigsunan, pinakalisod nga gera. Sa kaugalingon mga kaigalaan mo na pinakalisod nato, no? Tungod kay kita, aduna tay gitawag og hereditary tendencies na mga kinaiya mga kaigsunan nga nasunod nato sa ato ang pagkakita, no? Kanon na ang ato abang pagka makasasala. So, unsa may atong buhaton mga kaigsunan, bisan pa man taliwala sa pagkaluyahon sa ato ang pagkatao mga kaigsunan or isip kita nga human mga kaigsunan, tawhanon. Tawhanong kaluyahon mga kaigsunan. Unsaon na to pag-form o gitawag og perfect nga kinaiya. Hebrehanon 4 verse 16, let us therefore Hebrehanon 4 verse 16, muna ko. Let us therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. So, sa atong buhaton mga kaigsunan, bisan pa man maluyahon, no? Ang atong gitawag og kaning tawhanon nga kaluyahon naaman sa ato mga kaigsunan, unsa na to pag-attain og perfect character. Ang atong buhaton, let us come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to him in time of need. So kung ato ning buhaton mga kaigsunan, sama kang Apostol Pablo maingon dayon ta, no? Philippians 4 verse 13. Ang sa may gingon dito, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Muna siya mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Diha na dayon na mo gawas. So mahimo nga makakabot na dayon ta or makahimo kita sa tanan tungod kay siya nagbalig-on man nato. Taliwala, no? Taliwala na siya mga kaigalaan sa ato nga kana na ang tawhanon nga kaluyahon. So ngano man nga ang perfection or character perfection mga kaigsunan gi-require man ni adtong buot mga kaigsunan nga mopuyo niya ng walay katapusan nga puloy-anan mga kaigalaan mga kaigsunan. Those who are living in this last days mga kaigalaan mga kaigsunan. Ang usa ka komentaryo ni mga kaigsunan kini diay siya usa ka maton pa, not one of us will ever receive the seal of God while our characters have one spot or stain upon them. So mo di ay na siya ang pinakahinungdan mga kaigalaan mga kaigsunan, usa sa pinakahinungdan ngano nga ang perfection of character mga kaigsunan is important, no? Onya nining kapanahunan nato mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Labi na kanato nga kinabuhi ilalom sa three angels message nga makita nato sa bugna mga kaigalaan ug mga kaigsunan.
gikinahanglan nato ang patik sa Dios or kining iyang adlaw igpapahulay o kining silyo sa Dios mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Di ta masilyuhan once maton pa, not one of us will ever receive the seal of God while our characters have one spot or stain upon them. Muna dahin to, no? It is left with us to remedy the defects of our character. Kunya, samas katawhan sa Dios kaniadto mga kaigalan ug mga kaigsunan, nakadawat sila balang espiritu. Gitawag og early rain mga kaigsunan or sa the day of Pentecost, no? This 50 days mga kaigsunan kans pagkabanhaw ni Kristo. Nakadawat sila sa gitawag og early rain nga sila makahimo nas pagsaysay mga butang nga wa nila masabti kaniadto labi na pinulungan mga kaigalaan. No, makasulti na sila directly, no? Kung unsay pinulungan nga ilahang kay atubang, ilahan na dayo nga masaysay mga kaysa sa mga pinulungan. So wala na. Ikaduha nga punto, there will be a time near in the end when there's no more mediator between God and man mga kaigsunan. Moabot ng panahon na importante kaayo tungod kay moabot ang panahon sa pagkakaron mga kaigalan mga kaigsunan si Kristo na sa most holy place, nagpataliwala nato our advocator, no? Murag abogado nato siya karon mga kaigsunan or abogado nato siya karon dito langit mga kaigalaan. Ang magsusumbong way lain kundi si Satanas atubangan sa Dios Amahan. So kita mga kaigalaan mga kaigsunan aron inigabot unya nga si Kristo mo kanaog na isip mo'y atong tigpataliwala. No, wa na tay tigpataliwala. Possible mga kaigsunan, no? Basig makuyawan ta, no? Pero kana siya actually bation man ginas mga katawhan sa Dios niya ng panahon na. No, nga basin do na pa sila yung mga sa nga wa pa mapasaylo, no? Pero dinhi nga tay mga kaigsunan matod pa sa usa ka komentaryo, I also saw that many do not realize what they must do be in order to live in the sight of the Lord without a high priest in the sanctuary through the time of trouble. Those who receive the seal of the living God and are protected in the time of trouble must reflect the image of Jesus fully. So kini, no, importante kayo nga nung naabot naman taan ni mga kaigalaan o mga kaigsunan nga makadawat sa kinini ang silyo sa Dios. Dili atong ibutang sa nauna, importante kayo pag-build o kinaiya mga kaigsunan alang niya nang walay katapusan nga kanan na ang puloy-anan. So diha sa atong pag-build o kinaiya, pinaagi ni ana mga kaigsunan once nga mahimong ma-perfect ang silyo sa Dios, himuhang tatakan kita niya mga kaigsunan. So in the time of trouble, wala na ang protections Ginoo tungod kay siya ni kanaog niya sa most holy place, no, sa iyahang pagpataliwala. So dili ta mabalaka mga kaigalaan og mga kaigsunan. I saw that many were neglecting the preparation so needful and were looking to the time of refreshing and the latter rain to fit them to stand in the day of the Lord and to live in His sight. Oh, how many I saw in the time of trouble without a shelter. They had neglected the needful preparation, therefore they could not receive the refreshings that all must have fit them to live in the sight of the Holy God. Those who refuse to heed by the prophets and fail to purify their souls in obeying the whole truth, and who are willing to believe that their condition is far better than it really is, will come up to the time of the falling of the plagues, and then see that they needed to be hewed and squared for the building. But there will be no time then to do it,
and no mediator to plead their cause before the Father. So muna importante kaayo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Kay ang pagbuild og kinaiya aron nga makadawat kita balaang espiritu, mabubuan kita sa balaang espiritu, or kanana ang gitawag og latter rain kung nahinumdum mo sama sa mga apostoles kaniadto, nakadawat sila sa balaang espiritu nga daw sama sa kalayo, no, makita sa ilahang ulo, o inyo mabasa diya sa buhat mga kaigalaan. Mausay mahitabo sa katawhan sa Dios, and it will serve as protection when Jesus, no, munaog na siya sa pagpataliwala nato dito sa most holy place. Unya ibobo mga higala ang 7 ka hampak. No, makita dayon adtong mga wa nagbag-o, wa prepare sa ilahang kinaiya nga kinahanglan dai mi magbag-o. Pero there is no wala nay panahon mga kaigalaan tungod kay si Kristo wala na nagpataliwala dito sa langit. Sa pagkakaron siya isip atong mediator na asyas langit mga kaigsunan tig pataliwala nato nangabugar nato, no? Pero time will come nga dili na siya magpataliwala nato. So muna nga kinahanglan nato ang preparation aron makadawata og latter rain or ulahing ulan mga kaigsunan, bubo sa balang espiritu. Tungod kay kini will serves as protection sab nato sa pag-abot unya sa 7 ka hampak, no, nga dili ta mahimong maapektuhan ni ana. Once nga moabot na gani ang close of provision mga kaigsunan, dili na gyud magpataliwala si Kristo ngadto sa iyang katawhan o iyang mga nag-angkong katawhan, na pag declare na kanang giingon diya sa Revelation mga kaigsunan, he that is unjust, let him be unjust still, and he which is filthy, let him be filthy still, and he that is righteous, let him be righteous still, and he that is holy, let him be holy still. Let all remember that God is holy, and that none but holy beings can ever dwell in His presence. Mona nga gingon diha mga kaigsunan, karon mao ang panahon sa pagbag-o sa ato nga kinaiya. Now, ang ikatulong nga punto mga kaigsunan, for honor and of God and Christ. Usa ka komentaryo, the honor of God, the honor of Christ is involved in the perfection of His people. Una mga kaigalaan o mga kaigsunan, mahimo kita nga mo na requirements mga kaigsunan aron makadawat kita sa ulahing o sa silyo sa Dios o latter rain mga kaigsunan, ubo-ubo sa balang espiritu. Ikaduha mao ni protection nato gikan sa umalabot unya nga trouble o time of trouble mga kaigsunan, mo ni ang kinini ang 7 ka hampak, no? Unya ang ikatulo, for the honor of God and Christ, kining perfection of character makaisunod alang sa kahimayaan sa Dios Amahan og ni Kristo mga kaigalaan o mga kaigsunan. So those who are living upon the earth when the intercession of Christ shall cease in the sanctuary above are to stand in the sight of the Holy God without mediator. Kana moabot yun na nga panahon. Once nga si Kristo mo kanaog na sa pagpataliwala dito sa langit. So hopefully mga kaigsunan, no, mahimong andam ta, no. Their robes must be spotless, their characters must be purified from sin by the blood of the sprinkling. Through the grace of God and their own diligent effort, they must be conquerors in the battle with evil. While the investigative judgment is going forward in heaven, while the sins of penitent believers are being removed from the sanctuary, there is to be a special work of purification, of putting away sin among God's people upon earth. So this work is more clearly presented
in the message of Revelation 14. So nana diha mga kaigalano mga kaigsunan. No? Hopefully, no, kita ang tanan mga kaigalano mga kaigsunan mag-andam no sa atong kagalingon tungod kay dunay tumong ang atong pagpangandam mga higala. Mahimong maandam ta labi na sa umalabot no nga aron masilyuhan ta. Nya pagbubuos balang espiritu mga kaigsunan no mahimong mandam unya ikaduha mo tong katan dunay wala nang mediator nato nga mao si Kristo makabarog ta unya alang subs kay mayaan sa Dios. Wala man tay igong oras mga kaigalaan aton tapuson natong program pinagi sa pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit. Salamat nini kay gayunan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong nini nga kagabihon. Ikaw sab mga panalangin sa tag-iya nini mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Og sa iloa lamang ang daghan mga kapakyasan kining tanang gisalig itugyan gilawang madawat sa ngalan sus man luwas. Amen. Hangtod sa sunod gayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo maayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati mo'y usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod di kayon sa samang takna og istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.